adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 2 ngadto sa 13. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Og samtang nagtanaw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang biste misanag sa hilabihang kaputi nga walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Ngunya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Og miingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag-payag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Nakaingon siya niini kay wala man siya mahibalo kun unsay iyang isulti kay nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nagingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kabuka niya." Gitan-aw dayon sa mga tinunan ng palibot apan wala na sila'y nakitang tao gawas lamang kang Jesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanawgilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan nalibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ilang gipangutana si Jesus. Nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglang muuna gayud pag-anhi si Elias? Siya bitubag, tinuod gayud nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinuon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.